sa kato ng utana sa akong ipang stock nga tambal ug vitamins diri sa ato ang manukan, no? Gawas ana napud tay isa ka pang purga ang tip terminator ug mabuhon magpurga ko sa akong batch 6. So akong stock yon. Siyempre ang vitamins atong gigamit kaning Multilite Premium 7-in-1 naman gud ni siya guys sa LDI. Naana siya tanan ba? Multivitamins, minerals, electrolytes, amino acid, na kanindot niya na siya probiotics og CGF. Usa ni siya. Wala na lain kong vitamins gamiton kana. Ikaduha sa akong mga layer kaning Egg Advance. Oh, mao ni akong stock duha sa siya. Napo ni sila available nga 1 kilo guys. Pero kaniron akong napalit. Kanilang sa akong gigamit. Din sa mga tambal, syempre di mawa nako ang koksiban. Ang koksiban guys kani, no? Usanin na ako nga mag-stock jud ko diri sa ato ang backyard. No, labi nagsige ko grow out kay maghatag man ko prevention daan ani, no? Di na to paaboton nga maabot ang time nga maigo na coccidiosis atong mga piso. So kani sa mga sipon, mga halak, pwede ni hatag amoxicillin forte sa LDI. Then wa ko atong Trisolac. Nahutdan ko Trisolac. Naabot ako ato pero karon kani lang sa akong ginagamit. Dog syempre ang Pyrestat, kaning Pyrestat guys, labi na atong ngunaron 101 mga lamok, so malaria maka-prevent po ni siya, no? Kana ra akong gisigiag stock dire sa ko ang manukan kani sila. Number 1 gud importante dapat ang ato ang mga manok or mga piso kanang lig-on og mga immune system. So hatag-tag mga tambal, no? Hatag-tag mga hatag-tag mga vitamins di ay mohatag-tag prevention like sa kuha kani mohatag na ko ning koksiban og 12 days siguro 14 days, no? Basta na ko program nga mo hatag ko anang koksiban rapod kani mohatag lang ko og amoxicillin forte kung naay sakit na atong manok, no? Dili ko magsigi og hatag og antibiotic pod kay kibaw ta dili pod kay na siya maayo. Ang akong ideally lang yung hatag is kaning Multilite Premium. Mo daghan ni akong stock karton. Ang last stock nako ay kwanto kana 1 kilo. Pero hotdan sila. Kaning Multilite Premium palit ra ninyo siya sa Pacifica or even sa online. Akong ibutang ang link diha sa video kanang nay Shopee link sa Shopee or sa TikTok na upload diha sa Yellow Basket ako lang ibutang. No? Happy farming sa nangutana mao ni ato ang mga vitamins.